Good morning, Siargao. Mayong buntag kaninyong tanan. Good morning po, ilabi na sa atong mga kalungsuran nga sakop ning atong probinsya Surigao del Norte og dinhina sa isla sa Siargao. Mayong buntag kaninyong tanan. Good morning po. Good morning kaninyong tanan. Good morning usab sa mga kalungsuran nga sakop sa isla sa Siargao. Ang Dapa, San Isidro, Del Carmen, San Benito, Pilar, Santa Monica, Burgos, General Luna, ug sa Socorro. Maayong buntag po kaninyong tanan. Good morning po, ilabi na sab sa atong mga frontliners nga padayon ang serbisyo alang na sa katawhan natong Pilipino. Good morning po. Good morning usab sa atong mga kasilinganan nga mga probinsya ang Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur ug sa Dinagat Islands. Maayong buntag po kaninyong tanan. Good morning kaninyong tanan. Good morning usab sa atong mga viewers karon. Good morning ilabi na sa atong mga nag-react ug sa atong comment din. Hey, good morning Anthony Cobero Rangel. Good morning Siargao. Good morning usab kang Irene Intano Sinday. Good morning po. Good morning Kuya Gidao. Good morning Irene Intano Sinday. Good morning Siargao, labi na sa San Miguel sa Dapa. Good morning Maria Lynn Buo. Good morning po. Og sa atong mga reactors karon, good morning kang Miley Aquino, Irene Sinday, Algoso Andro, M. Yat, Chris Yu, Anthony Cobero Ringel, og Eli Ray Soria. Good morning po og sa atong mga viewers karon. Good morning, happy viewing po kaninyong tanan. Magandang umaga. Dili na ta maglangan mga kasyargao. Atong pagasayron karon ang kahimtang sa atong panahon. As of 3 a.m. karong adlaw mga kasyargao, ang Tropical Depression Ferdy gibana-bana nga anaa sa 210 kilometers west of Lawag City, Ilocos Norte, nga adunay maximum sustained wind nga 55 kilometers per hour haduol sa sentro niini, og adunay gustiness nga 70 kilometers per hour paingon forward mga kasyargao o sa northward sa 20 kilometers per hour ang kakusgon o kapaspason. Samtang mga kasyargao, ang tibuok dapit sa Mindanao makasinati sa panalagsang pagdagom ngadto na sa madag-umon nga kalangitan, inubanan sa patak-patak nga pag-ulan, kilat ug pagpanalugdog tungod kini sa localized thunderstorms. Kasarangan ngadto na sa kusog ang hangin nga gikan sa habagatang silangan ngadto na sa habagatang direksyon, o kasarangan ngadto na sa kusog ang atong pagbalod sa mga kadagatan. Atong makita sa atong screen mga kasyargao nga dunay pag-ulan din hina sa isla sa Mindanao mga kasyargao. Atong makita nga dunay pag-ulan. Mao kana ang atong latest updates mga kasyargao, ilabi na sa lakat sa panahon. Sumala pa nga alas 5:34 ni subang ang haring adlaw ganina og mosalop kini alas 6 impunto mismo sa gabi mga kasyargao unya. Good morning, happy viewing po. Mao kana ang atong latest update sa weather report nato karon. Samtang good morning po gikan na kan Joe Real. Good morning kanimo. Good morning kan Maricel Carballo. Drive safe San Isidro. Yes, happy morning kaninyong tanan. Ilabi na sa atong mga taga San Isidro. Good morning po. Gikan na ka Maria Len Ahok. Good morning from Santa Cruz Placer, Surigao del Norte. Good morning po Maria Len Ahok. Good morning po. Shout out kaninyong tanan. Good morning Sir G. Kumusta tanan taga Union? Day Irene, good morning. Gikan na kang Nalin Bilad. Good morning Nalin Bilad, ilabi na sa tanang taga Union Dapa. Good morning po. Samtang good morning and all friends and Torillo family. God bless Siargao. Gikan na kang Rivas Paredo Dovet Tordillo. Good morning Rivas Tordillo. Good morning. Salamat sa suporta. O sa atong mga viewers karon, good morning po. Dili ta maglangan mga kasyargao ang unang bahin sa atong mga balita ug ang mga unod niini.
LSI nga miikyas sa Surigao del Norte Provincial Hospital ana karon sa LGU General Luna. Ana karon mga kasyargaw sa kustodiya sa Municipal Quarantine Facility sa General Luna ang gika-report nga miikyas nga locally stranded individual dito na sa Surigao del Norte Provincial Hospital. Nasayran kini nga miikyas sa maong ospital tungod kay gikapoy kini og hulat sa resulta sa iyang rapid antibody test. Maong milakaw na lang kini og mibiyahe paingon na diri na sa dapa niadtong Agosto 8, 2020. Maong gipangita kini sa kapulisan aron mahibaw-an kung asan na kini. Gitawagan ang maong LSI ni Dr. Arlene Felizarta para na pagkumbinser nga voluntaryong nga mo-surrender sa kapulisan. Maong isugot kini nga maghulat sa dapa og dali nga gidala didto na sa General Luna Municipal Quarantine Facility. Mihangyo karon ang publiko nga magpabilin nga kalma lamang og paipadayon ang pag-obserbar sa basic health protocols. Kagahapong adlaw gikuhaan na kini mga kasyargaw og swab test ilabi na katong maong LSI. Mao na ang updates mga kasyargaw ilabi na sa munisipalidad sa General Luna, sakop ning atong isla sa Siargao. Samtang mga kasyargao sa laing bahin sa atong mga balita. 22 anyos nga tricycle driver patay tungod sa kalisod sa pagginhawa. Patay mga kasyargao ang usa ka tricycle driver nga naila nga si Robert June Lepioso Fernandez, 22 anyos, lalaki single og sakop sa Alpha Kappa Rho Fraternity nga taga Purok 5 Barangay Canlanipa, proper Surigao City. Tungod sa paglisod ni ini sa pagginhawa namatay kini mga kasyargao. Sumala pa nga ang maong biktima gikan sa pagsaulog sa anibersaryo sa maong fraternity og miuli sa ilang panimalay alas 6:40 sa gabi niadtong August 8, 2020 nga nakainom. Pag-abot sa takna nga alas 12:30 sa kadlawon Agosto 9, 2020 naglisod na kini sa pagginhawa. Hinungdan nga nanawag dayon ang pamilya ni ini og tabang nga masakay sa ambulansya o madala kini sa ospital. Apan mga kasyargao, sa pag-abot nini sa ospital, gideklara kini nga patay na sumala kang Dr. Rodrigo Amoncio. Gialigar karon nga ang pagkamatay sa maong biktima posible ang nahitabong initiation sa maong grupo kaniya. Apan sa pagkakaron mga kasyargao, gihulat pa ang resulta sa autopsy kung unsa bagayod ang hinungdan sa kamatayon sa maong biktima. Ato pang pagahulaton atong sayron mga kasyarga kung unsa gayod ang hinungdan sa maong pagkamatay sa maong biktima sa maong gialigar kan ilabi na sa grupo ni ini mga kasyargaw. Atong hulaton ang maong updates mga kasyargaw apan condolence sa at pamilya sa maong biktima o sa maong driver o tricycle driver nga nahimong nakabsan sa kinabuhi. Atong hulaton ang dugang na mga detalye ana mga kasyargaw kini sa pagka-developing story mga kasyargaw. Sumala pa nga adunay mga gihimo na mga lakang para na masayran gayod sa kapulisan, masayran sa nagkadaiyang ay labi na sa pamilya o sa grupo sab kung unsa gayod ang hinungdan sa pagkamatay sa maong lalaki. Mao ka na latest updates dito na sa Surigao City mga kasyargaw. Good morning po. Happy viewing. Good morning Siargao diha na sa Buhing Kalipay. Gikan na kang Irish Kagas. Good morning po. Ilabi na sa taga San Isidro. Good morning kaninyong tanan. Magandang umaga po. Good morning. Kumusta? Good morning kaninyong tanan. Good morning Siargao gikan na kang Bibeng. Good morning po. Good morning Siargao diha na sa Buhing Kalipay gikan na kang Irish Kagas. Good morning Siargao from Purok 4 Barangay San Juan, Surigao City. God bless po. Gikan na kang Jensa Agno Dabak. O kaba good morning kanimo. Jensa, good morning. Good morning Sir G at sa pamilya ko dyan sa Hamoyawan,
O Hamayaon, Del Carmen, keep safe entire Siargao. God bless. Gikan na kang Arnold Heraldino niya. Good morning po. Salamat sa suporta. Rose Espinosa Sulyoso. Good morning, Kuya G. Shoutout ko sa taga GL ug mga taga Union. Good morning, salamat. Good morning. Happy viewing mga taga Union ug mga taga General Luna. Good morning kaninyong tanan. Happy viewing po. Good morning, Siargao TV. Gikan na kan Lynn Lopez Dars. Good morning po. Good morning, Siargao from Barangay Dos Dapa. Kang gikan na kan Sally at Sai Sai. Good morning, Sai Sai. Happy viewing. Good morning po. Please share sa atong live stream para daghan na makahibalo sa mga latest information nato din hina sa atong programa Siargao TV News. Samtang mga ka-Siargao sa laing bahin sa atong mga balita, Governor Lalo Matugas mihimo og situational inspection og assessment sa mga border checkpoints mga ka-Siargao. Gipahigayon kagahapong adlaw Domingo Pizza 9 tuig 2020 Agosto si Surigao del Norte Governor Lalo Matugas ang situational inspection sa assessment sa border checkpoints sa Hayangabon Port of Claver, Alegria. Apil na ang Provincial Hospital. Uban niini ang COVID-19 Committee in charge sa operasyon nga mao sila PNP Provincial Director Police Colonel Adolf Almendra, Assistant Provincial Administrator Ramon Gotinga, Assistant Provincial Administrator Sim Castrense, Provincial Legal Officer Attorney Sander Plaza, o Provincial Consultant Attorney Lolong Larong. Alas 8 sa buntag kini nahitabo mga ka-Siargao. Unang gibisitahan mao ang Hayangabon Port of Claver Interagency Task Force Checkpoint nga nagsilbing entry point paingon sa Bukas Gande, isla sa Siargao o sa uban pang Siargao Island. Samtang giadtuan usab niini ang Alegria og ang Provincial Hospital sa Badas. Padayon gihapon ang panawagan sa maong gobernador nga pagsunod sa minimum health protocol, pagsulob sa face mask, physical distancing og personal hygiene mga ka-Siargao. Mao kanang latest update sa probinsya Surigao del Norte mga ka-Siargao. Samtang dugang 16 kabuok nga bag-ong kaso sa COVID-19 na itala niadtong August 8, 2020 sa Caraga Region. As of mga ka-Siargao, August 8, 2020, gikumpirma sa Department of Health Caraga gikan sa nadawat ni ini nga 149 RT-PCR results gikan na sa Southern Philippines Medical Center kon SPMC, Davao Regional Medical Center og Northern Mindanao TB Reference Center Sub-National Laboratories. This is ang bag-ong kaso sa COVID-19 sa atong rehiyon sa Caraga. Atong paminawon mga ka-Siargao ang dugang detalye sa maong mga nagpositibo gikan mismo sa Department of Health. We have 16 new confirmed positive COVID-19 cases, bringing our total confirmed for the whole region to 352. Sa atong 16 nga mga kaso, 11 or 69% are females, while 5 or 31% are males. About 50% niini belong to the 20 to 40 years of age group. In terms of classification, 10 or 62% are locally stranded individuals, 2 or 13% ka frontline health workers in one of the hospitals in Bunawan, Agusan del Sur, 2 or 13% with travel history to Davao, one of which is a health worker from Butuan City. Usab, 1 or 6% for each of the following. First, close contact of a previously confirmed case o natakdan sa niaging nakumpirma nga kaso. And second, 1, a local transmission case from Butuan City. Per area of distribution, our new cases are the following: 8 from Agusan del Sur, 1 from Bunawan, 1 from Prosperidad, 1 from Loreto, 3 from San Francisco, 1 from Sibagat, and 1 from Talacugon, 3 from Damarihatag, Surigao del Sur. We also have 3 from Butuan City, 1 from Tandag City, 1 from Bislig City. Of the 16 new confirmed positive cases,
15 or 94% are asymptomatic, while only one case has exhibited mild signs and symptoms. All cases are strictly monitored in designated quarantine facilities region-wide. Again, as of August 8, 2020, Caraga region now has a total of 352 COVID-19 confirmed positive cases. Mao kana mga kasyargal, ang mismong pamahayag sa Department of Health, ilabi na ni Dr. Jerna Manatad mga kasyargal, ilabi na sa bagong kaso sa COVID-19 nga naitala niadtong August 8 mga kasyargal. Good morning po Siargao TV from Pilar Mabuhay, gikan na kan Jessa Española. Good morning po. Good morning Siargao, gikan na kan Charles Ken Mantilla. Good morning. Good morning Kuya. Gikan na kang Edgar Evalle. Good morning Edgar, maayong buntag. Good morning Kuya G. Shout out po sa Tilio family from Purok sa East Barangay San Juan, Surigao City. Gikan na kang Juvil Escabat Tilio. Good morning sa imo, Juvil. Happy viewing. Good morning. Good morning kang May Lumantas Toralba. Good morning May. Good morning Kuya G daw. Good morning May. Salamat sa suporta. Good morning Kuya G. Gikan na kang Brock Balili. Good morning po. Happy viewing. Good morning Kuya G. Gikan na kang Charles Carl Mantilla. Good morning Charles Carl. Carl, good morning. Happy viewing kanimo din na. Ilabi na sa mga taga Del Carmen o mga taga San Benito. Good morning po. Magandang umaga sa inyong lahat. Samtang mga kasyargao sa laing bahin sa atong mga balita. National Kick-Off Program sa pag-abli sa klase. Ipahigayon karong adlaw mga kasyargao. Ipahigayon karong adlaw mga kasyargao ang handang isip, handang bukas National Kick-Off Program nga magsugod karong buntaga mga kasyargao alas 8:45 sa buntag hangtod na sa 1:00 sa hapon nga ang mismong host niini ang DepEd o Department of Education Region 12 dugang pa nga simultaneous kini nga programa sa tanang social media pages sa DepEd, PTV, RTVM, PCOO, IBC-TV 13 o Regional DepEd pages mga kasyargao. Kini nga programa isip pagpangandam sa mga eskwelahan, ginikanan, estudyante, LGUs o mga organisasyon sa nagkadaiyang rehiyon sa pag-abli nato sa klase karong umaabot Agosto 24 mga kasyargao. Adunay ipahigayon karon mga kasyargao nga National Kick-Off Program sa pag-abli sa klase mga kasyargao. Pagatan-awon ninyo na ilabi na sa mga DepEd regional offices ang mga pages nila o sa nagkadaiyang mga partners niini para na sa maong live stream mga kasyargao. Tutuki at angin ninyo mga kasyargao. Good morning Sayak del Carmen, gikan na kang Andy Jane Sulima. Good morning. Good morning kang Raymart Quintal. Good morning po. Good morning sir. Believe sa imo sir. Good morning kang Charcinten. Good morning kang Charissa. Good morning sa imo Charissa Tishorna. Good morning. Happy viewing Charissa. Kamusta na ka? Good morning. Happy viewing kanimo. Salamat sa suporta. Samtang mga kasyargao, ang atong horoscope karong buntaga kinigiya mga kasyargao alang na kaninyo ilabi na sa pagkabot nato sa success mga kasyargao. Sa zodiac sign nga Aries, great ang kalipay sa pag-abot sa bag-ong helpful people. Enjoy ka sa mystery sa personal life. Alerto ka sa financial aspect. Lucky numbers 42, 34, 26, 23. Lucky color blue. Samtang sa Taurus, ang imong judgment matested sa imong bag-ong naila. Adunay tao nga gusto nilang ipugos ang ilang opinion sa imo. Lucky numbers 53, 36, 12, 17. Lucky color vanilla brown. Samtang sa Gemini,
ang imong friend mag-ask sa imong opinion. Ayuha nimo gayud pagsulti. Gamito nimo ang positive words aron dili siya mapikon sa kamatuoran. Lucky numbers 36, 47, 56, 32. Lucky colors carnation, pink. Samtang sa Cancer, perfectly delightful ang spin-off sa imong kinabuhi. Daghang sayop kung impulsive ang imong action. Lucky numbers 17, 13, 30, 34. Lucky color electric blue. Samtang sa Leo, kinahanglan regular practice sa orasyon meditation aron makuha ang mga pugong sa imong pag-abot sa success. Ayaw pagpa-center sa away sa kauban. Lucky numbers 55, 30, 20, 26. Lucky color lavender. Samtang sa Virgo, mag-break down ang communication kung ipugos nimo ang imong gusto. Ang bag-ong ideas muhatag og special time karon. Lucky numbers 42, 53, 20, 15. Lucky colors dollar green. Samtang sa Libra, dunay pure luck sa cash. Malipay ka sa outing sa imong love. Helpful people ang imong social connection. Lucky numbers 26, 38, 50, 53. Lucky color red. Samtang sa Scorpio, mag-focus sa imong personal life. Ayuhon nimo aron mahuman ang imong mga secret deals. Maset nimo ang stage aron dunay grand impression sa bag-ong nimong maila karon. Lucky numbers 50, 36, 27, 18 og lucky color blue. Samtang sa Sagittarius, ang imong mood karon ang old quarrel. Kini mo escalate sa imong work. Ayaw ipasagad ang imong emotion. Lucky numbers 56, 36, 47, 14. Lucky color lilac violet. Samtang sa Capricorn, ang imong natural charm magpakalma sa imo. Adunay tawo nga trying hard aron mairita ka sa daghang intriga. Lucky numbers 23, 34, 37, 13. Lucky color green. Samtang sa Aquarius, feel mo nga on top of the world ka. Ang mga surprises karon muhatag sa imo og kalipay. Lucky numbers 42, 53, 24, 30. Lucky color saffron, yellow. Samtang sa Pisces, gusto nimo karon nga ma-express ang imong love sa imong gihigugma. Ang word of the day karon ma-express ang imong love sa imong gihigugma. Lucky numbers 48, 53, 44, 14. Lucky colors flame red. Mao kana mga kasyargaw ang atong horoscope karon buntaga. Kinigiya lamang para napagkabot nato sa success kaya ang atong kaugalingon man ang muhimo gayud ang maghatag og effort para na makabot kini. Good morning kang Raymart Quintas, good morning. Good morning Sayak, gikan na kang Andy Jane. Good morning Kuya G. Good morning Siargao, gikan na kang Yuel Nogaliza. Good morning Yuel, magandang umaga sa iyo. Good morning po. Good morning. Happy viewing kanimo din na og sa imong pamilya. Salamat sa suporta. Salamat kaninyong tanan. Samtang mga kasyargao, sa laing bahin sa atong mga balita. Avigan tablet miabot na sa atong nasod. Clinical trial posible nang sugdan sa Department of Health. Gikumpirma mismo mga kasyargao ni DOH Undersecretary Maria Rosario Vergerie nga nadawat na sa atong nasod ang mga Avigan tablet nga gihatag sa Japanese government alang na sa clinical trial sa 100 ka pasyente. Sumala pa nga aprobado na ang maong trial sa Food and Drug Administration kun FDA o giandam na lamang ang detalye og proseso adser kini sugdan. Atong paminawon ang mismong pamahayag mga kasyarga ni Department of Health Undersecretary Maria Rosario Vergerie. Sinabi ko po na August 10 po tayo mag-uumpisa. Kanina po may up kami, galing po sa ating team na gumagawa po ng mga proseso for this trial. At ang sabi po, yung aming mga documents for this trial ay pina-finalize pa. So it might not happen on August 10 dahil po inaayos pa. But very soon, definitely magsa-start tayo. Nandito na po yung mga gamot. This was donated by the Japanese government.
This is for 100 patients. Yun pong ating clinical trial protocol ay sumailalim na po, no, sa FDA. Nabigyan na tayo ng clearance, pati po ng review board. We are just waiting for the final arrangement. Usahan na po natin ang trial ng Avigan drug dito po sa Pilipinas. Mao na mga kasyargaw ang mismong pamahayag ni Dr. Maria Rosario Vergerie, ang DOH Undersecretary, mga kasyargaw. Labi na sa mga nangabot na Avigan tablet din na sa atong nasod Pilipinas para na sa clinical trial ni ini sa usa ka gatos ka pasyente, mga kasyargaw. We hope nga makadajaw kini, mga kasyargaw, makaayo kini sa COVID-19. Kung dili man galing makaayo sa COVID-19, makunhuran ang epekto ni ini para na ma-distribute na sa atong nasod Pilipinas ang maong mga tambal, mga kasyargaw. Apan sumala pa sa latest information nga daghan ng gipahigayon ang FDA o clinical trial para na makabot nato ang kaluwasan, ilabi na sa mga tambal nga ihatag sa ato sa gobyerno. Samtang, mga kasyargaw, unsay inyong opinion may tungod na sa Avigan tablet nga miabot sa atong Pilipinas, sa atong nasod Pilipinas, og unsay opinion ninyo may tungod na sa clinical trial nga ipahigayon sa Department of Health? Nindot bad? Unsa ba kaha? Unsa may inyong opinion, mga kasyargaw, may tungod na sa mga vaccine, ilabi na sa mga clinical trial karon nga ipahigayon sa atong gobyerno? Unsa may opinion ninyo? Please comment below, mga kasyargaw, para na mahibalo kita atong basahon ang inyong mga opinion o pulso sa katawhan, mga kasyargaw, kung unsa ba gayod ang pulso sa katawhan, ilabi na sa opinion ninyo mahitungod na sa clinical trial. Samtang, mga kasyargaw, Pilipinas nag-una nga nasod nga adunay pinakadaghan nga COVID-19 positive sa Southeast Asia. Hinungdan ni ini gisaysay mismo ni spokesperson Harry Roque. Gisaysay, mga kasyargaw, o giklaro karon ni Presidential Spokesperson Harry Roque nga ang atong nasod mas daghang na ipahigayon na nga test kung itandi sa laing nasod sama sa Indonesia. Mao nga nagpasabot kini nga kaya sa Pilipinas nga maka-identify sa mas daghan nga adunay COVID-19. Atol kini, mga kasyargaw, sa report karon nga mas daghan na ang COVID-19 case sa Pilipinas kung itandi o kumpara sa laing nasod sa Southeast Asia. Atong paminawon si Presidential Spokesperson Harry Roque. Bagamat ayaw natin makita itong mga numerong to, itong mga numero naman po ay resulta na mas pinainting na nating mga testing. Dati-rati po, iisa lang ang laboratorio natin. Ngayon po, meron na tayong in excess of 100 laboratories. At ang ating mga test ngayon na ginagawa ay umabot na po tayo sa total ng 1,643,539 tests, or an average of 28,938 tests per day. May mga nagsasabi na masama daw itong figura dahil tayo na nga raw po ang pinakamataas. Hindi naman po ganon. Ang ibig sabihin lang nito, alam na natin kung nasan yung kalaban nating COVID-19. At ngayong alam na natin kung nasan na ang COVID-19, pwede na po natin silang ma-isolate, pwede na natin matrace yung mga nakahulubilo nila, at pwede na natin silang pagamutin. At samantala, tayo po'y gumagawa marami pang mga isolation centers dahil alam natin na yung mga walang kwarto, wala nang may sariling banyo ay hindi po pwedeng mag-homestay lamang, no? Kinakailangan ilagay sa isolation facilities. Wika nga po ni Donald Trump para dun sa mga gustong makakita na mas mababang figures, itigil ang testing. Pero hindi po ganyan ang pulisiya natin. Ang pulisiya po natin, lalo pa natin paiinting ang testing dahil nais nating malaman kung nasa ng COVID-19 nang sa ganon, sila po ay ma-isolate at ma-trace ang nahulubilo at gumaling. Ikumpara nga po natin ngayon ang testing na ginagawa sa Indonesia. No? Sa parehas na petsa as of August 4, according to our World in Data,
Yung Indonesia daw po tested around 908,000 lamang or an average of 14,921 per day within the last 7 days. At kung titignan natin ang populasyon ng dalawang bansa, ang test na ating isinagawa na po relative to our population size is 1.5%. Ikumpara nyo naman po sa 0.34% ng Indonesia. Ibig sabihin po, dahil mas mainting ang ating pagtetest, hindi po totoo na mas maraming kaso tayo kaysa sa Indonesia. Hindi lang nalalaman ng mga Indonesian kung sino-sino yung mga umiikot na meron na pong sakit. At least tayo po, alam natin kung sino na po sila. Kaya po dapat natingnan natin ang buong konteksto ng isang bagay. Mahalaga po na ating mga desisyon ay ayon sa datos at siyensya. Ulitin ko po, kahit po ang mas painting na testing ay magre-resulta sa mas malaking numero, hindi po natin ititigil yan dahil dyan po natin malalaman kung nasaan ang kalaban ng COVID-19. Maukanto mga kasyargaw ang mismo pamahayag ni Presidential Spokesperson Harry Roque mga kasyargaw. Ilabi na sa pagsaysay ni ini, pagpaklaro ni ini, nganong misaka na ang COVID-19 cases sa nasod nato nga Pilipinas. Samtang mga kasyargaw sa atong history og trivia karong buntaga, hibalo ba mo nga ni adtong August 10, 1898 mga kasyargaw, si Felipe Agoncillo giorderan manduan mga kasyargaw nga muadto sa United States ingon nga representative sa Filipino Revolutionary Government o sa ka miyembro sa executive body sa Revolutionary Junta nga nakabase sa Hong Kong dito na sa Hong Kong mga kasyargaw. Ang si Agoncillo, si Felipe Agoncillo, may representar sa Pilipinas. Ilabi na sa Peace Conference sa Paris, tali na sa United States o Espanya mga kasyargaw. Kaya itong August 10, 1898. Samtang hibalo ba mo nga August 10 usab, 1898, gianak mga kasyargaw si Lorenzo Martinez Tañada, sumala pa nga the longest serving senator sa Philippine history mga kasyargaw. Siya gianak dito na sa Gumaca, Quezon. Nahimo siyang senador mga kasyargaw 24 years isip senador mga kasyargaw. Siya gitawag usab nga Grand Old Man of the Philippine Politics mga kasyargaw nga mididikar sa iyang kinabuhi ilabi na sa pagka-nationalism, independence o sa sovereignty sa atong nasod Pilipinas mga kasyargaw. Siya ang pinakadugay nga nahimong senador sa Pilipinas, si Lorenzo Martinez Tañada. Mao kana ang atong history mga kasyargaw og gamay lamang na trivia alang na kaninyo unta na nakahatag kini og dugang nga mga kahibaw-anan mga kasyargaw alang na kaninyo. Samtang mga kasyargaw, sa latest update sa Surigao del Norte sa COVID-19 monitoring nato mga kasyargaw. As of August 8, 2020, ang suspected cases sa probinsya Surigao del Norte 26, 111 sa probable cases, 1,880 ang persons under monitoring. Ang nakagraduate na sa quarantine, 11,159. Samtang 282 ang tested sa rapid antibody test. Samtang 92 ang tested positive sa RT-PCR confirmed cases. Samtang, good news kini mga kasyargaw, 82 na ang nakarecover gikan na sa mga sakit sa COVID-19. Mao ka ng latest update sa Surigao del Norte, ilabi na sa COVID-19 monitoring report ni ini. Samtang sa atong nasod Pilipinas, miabot na mga kasyargaw ang COVID-19 sa atong nasod Pilipinas, mga kasyargaw, sa 129,913 as of August 9, 2020 mga kasyargaw. Sumala pa nga 59,970 ang total active cases ni ini. Samtang nadungagan og
3,109 ang positibo. Sunod lamang sa 24 hours na balita mga kasargaw, 24 hours nga pagkuha sa mga data, 82 out of 99 laboratories mga kasargaw. Samtang sumala pa nga ang total nga naka-recover 67,673 na o ang mga nangamatay mga kasargaw tungod na sa COVID-19 miabot na sa 2,270. Mao ka ng latest update sa COVID-19 sa atong nasod Pilipinas. 129,913 na kita mga kasargaw. Samtang mga kasargaw, good morning po kaninyo. Ilabi na sa atong mga commenters, reactors, o sa atong mga viewers karon. Good morning kaninyong tanan. Magandang umaga po. Maayong buntag kaninyong tanan. Dinhin na lamang ko kutob mga kasargaw. Hangtod sa sunod nato nga panag-uban. Dinhin na sa ato nga programa Siargao TV News. Lunes hangtod na sa Sabado alas 6 sa buntag. Kini nyo nag-alagad mga kasargaw sa inyong live stream karon. Kuya G, muingon kaninyong tanan mga kasargaw. Pagpakabana, pagbantay, makisayod. Aron dili kita mahiso kamod. Ingat Siargao, ingat Pilipinas. Good morning.